Ipadayon yun sa traffic enforcer sa Mandaue ang pagsang-at og reklamo batok sa nakasumbagay nining motorista na empleyado raw usab sa City Hall. Ang binukbukay nila sa dalan nakuhaan sa CCTV. Ang report ni Nico Serino. Ang unta iano ra nga pagsita sa usa ka enforcer sa motorcycle rider tungod sa traffic violation misangpot na hinuon sa kagubot. Nanukmag ang maong lalaki sa enforcer nga nakalitan og didto na mitumaw ang lamok-lamok. Ang hitabo nakaabot og giaksyonan na sa City Hall. Labi na nga ang gisita nga motorista, driver sa city administrator. Kagahapon girekomendar nga tangtangon siya sa serbisyo. Samtang taliwa sa maong kalambuan, ang nalambigit nga enforcer nga si Nathaniel Mendoza padayong musang at og reklamo batok sa rider. Wala di ko kaya yung siya gibuhasan, di wala ko na pasakit siya og storya. Wako na siya nga gisyohan siya nga na siya sa gobyerno. Malaumon siya nga ipatigbabaw ang kabugnaw sa ulo sa kalsada aron kalikayan ang susamang mga insidente. Ang kanimo kong pagyakot, o tarong ikaw, mangyo lang din ka, di wala tayo ganan kaya naka-violet man ta. Ang ato aning baton, pasaylo rin. Gipaningkamutan sa GMA Regional TV nga makuha ang habig sa motorista nga driver sa city administrator apan may desisyon kini nga dili na magpa-interview. Sa iyang pamahayag nga gipadangat sa iyang kauban sa trabaho, dili na lang kuno kini mukomento kay iya nang gidawat ang pag-terminate kaniya sa trabaho. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.